na may mga birthday. Bunyag kung sadya. Budget pa ni. Matats, magluto tag lamang loob sa malasugi or marang. Yan tinai matats atong adobohon kay lami kini sa adobo. Oh. Lay po to sa bariles matats ha. Kani iyan isa sa malasugi. Simple lang ang lamas matas, loya, ahos, bombay, paminta, atsal, magic sarap, siyempre suka ang halang. Kani akong giluto mga tats, simple ra kay nino, pang sudan-sudan lang sa balay ba, dili ningon pang restaurant matas, pero the best kay ni siya. Karon ato nang haonon kay dili ni siya pwede dugayon kay tinai lang ni sa isda, dili ba ni karne nga dugayon no. Bago man natog haon matas, atong kuha og bukog no. Kani nga malasugi matas no, kaning iyan tinai no, hapit ni 2 kilos matas kay perting pagdadako ang marang ni sa buhi pa. Kung imo ni paliton matas, naa ni sa 120 o 140 ang kilo no, pag magnihit magmahal pod ni siya. That's ato nang ilunod ang lamas. Kunahon ta nang luya matats kay para mo absorb jud ba. Ingana ko magluto matats, daghanon ako ang luya ano kay mao nay makatanggal siyang langsa bitaw og isa pa halang-halang pud siya. Sa bagay ang luya bisag daghanon nimo og gamayon, tambal pud taw na sa tong kabuhi no. Butang na tog dahon sa paminta matats og durog ng paminta no, pagkahuman butang po na tog toyo. Siyempre dili pud mawala ang suka nga naay silid diha. Pagkahuman ato nang ilunod ang atsal. Tats ato isunod yang ano, kusog og mga atay-atay. Abi nyo matas na panay kulang no katong biyod bitaw niya kato yang itlog nga perting pagkadaghana ba. Kung wala na ngayo akong amigo, apilong ko tog luto diha kaso lang ako pong gihatag dito sa akong amigo para makasudan pud siya. Ato na nang gitilawan matas kay perting na pagkagutuman no. Matas, ato nang haunon. Atchop na ni. Matas, tanawa matas unsa ka dabis. Kadabis matas. Matas, habab na. Mga tats, oh. Bago tabis mga tats. Pulutan-pulutan, ah. Basta kay dagan tuba mahalin na ni. Isa pa lang ito kabuktungol matats. Ang kambyo na ko ato, mga isa ka hakop nga bangsi. Nag-swap mi sa libur po dito sa Peaceport. Tamis-tamis nga halang-halang ba? No? Ang dalis dyan. Na may mga birthday. Bunyag kung sadya. Budget pa ni.